Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Big time oil price hike gipaabot nga ipatuman sa sunod semana. Straight to the point. Epekto kini sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East. Straight to the point. Base sa tulo ka adlaw nga trading sa lana, gibana-bana sa Department of Energy nga ipatuman ang 7 pesos nga usbaw sa presyos gasolina ang matag litro. Straight to the point. Isos Ginoo ko. Saon naman lang na taon mga kaigsunan. Patong og 7 pesos pagka makalilisang mga higala. Ha? Unya ang sweldo mga higala sa mga empleyado, ang kinini ang mga income wa mo tubo. Apan ang gastuhanan mahigala mo ini tubo. Straight to the point. Tingali mangitag laing pamaagi ning unsay kalaki ni ron kasamang nistor. Kanta ning pagtagad lubutaga sa atong pamanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gibana-bana ni sa DOE, ha? DOE. Kay patuman ang 7 pesos nga usbaw. 15 pesos sab sa diesel, Isus Ginoo ko. O 20 pesos, 28 pesos ang sa kerosene. Straight to the point. Ang gobyerno ni hangyo sa mga oil players nga himuong staggered ang pagpatuman sa uminto sa presyo sa lana. Straight to the point. O ni resulta may gala sa kaguliyang diha mga kagalaan sa tunga-tungang sidlakan. Straight to the point. Nautunta may gala madali ni kahuman, aron sa ingon ni anak may gala mo balik ta sa normal. Labi na ang presyo sa mga produktong petrolyo kay kung kini mo'y unang mapitahan, musunod-sunod na dayon mahigala ang uban. Straight. Ang White House nibutyag nga upat ngadto sa unom ka semana ang gikinahanglan aron makabot mahigala matod pa ang katuyuan ini sa paggira batok sa Iran. Straight to the point. Termino mahigala 4 to 5 weeks man to karon murag na usab man 4 to 6 weeks na mga higala. Straight to the Ato sa point. nitagad pagtagad kay karong adlaw mao ang ikapitong adlaw. Exactly 1 week gikan sa pagbombardiyo sa Israel mga kigalan og US didto sa nasod sa Iran. Straight to the Ato point. nitagad pagtagad mahigala. Murag ni increase na mahigala ang kwan. Ha? Ang ilang pagbombardiyo mga kigalaan sa Israel og sa US og ni decrease na pod ang Iran airstrikes day. Ato ni hatagag pagtagad robutaga makigalaan kay kung atong masubay karon 1 week naman. Pero imong matan-aw murag wa pay sign sa pagsurrender, ha? Straight to the point. Murag do na nay pagkaluya gamay pero wa pay sign sa pagsurrender. Ang Iran mga kahigalaan mo ni nga murag mulanat-lanat pa ang gubat. Ato ni hatagag pagtagad robutaga usab sa atong pabanuban makigalaan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Napabay ikasukol ang Iran mao na nga wa pay sign nga mo surrender or taas lang gyud og garbo ang ilang mga leaders. Sama sa nitabo ni kanhi Iraq, no? Kanang Iran ug Iraq silingan man na nagira man sa una. Katong Iraq mga kagalaan nga diin taas og garbo si Saddam Hussein. Taas og garbo, wa gyud mo surrender hantud nga wa sa mamatay. Ato ni tagag pagtagad robutaga mga kagalaan. No, ang iyang mga leaders sad apil na. So kini karon patay na si Ayatollah Ali Khamenei. Apan wa pay sign sa pagsurrender. Malagmit mahigala unsa man naluya na musukol pa or taas lang gyud og garbo. Straight to the point. Now atong balikan mga kaigalaan kining epekto sa gira mga kaigsunan sa Middle East medyo di gilalim. Layo ra ta pero ang epekto mahigala nabati na nato pag-ayo. Wa pay labot sa atong mga tawo nga tuwa gyud dito. Direktang naigo gyud sa epekto. Ang ato mga Filipinos nga tuwa dito, ang ato mga OFWs nga sigurado yung na igo gyud sa epekto mga higala ani. Ang ilang kakuyaw o gani doon tayo sa Filipina dito mahigala sa Tel Aviv sa Israel nga wa gid taon makaabot sa bomb shelter. Samtang iyang gikuyugan mahigala ang iyang tabangan, iyang gi-take care nga tiguang. Pag sirin mga kaigalaan, kanagong bomb shelter kanang mudagan dali na dito, kumo sirin na mga sukit tig paminaw. Kay kanat ti mailhan nga naa na mahigalay mga missiles nga nagpaduong na. Mura lang ginig duwa lang lagi sa computer ni Nestor. Tan-aw nimo nakasa imong kuan ba? Screen. O ikaw may sundao sa Israel or Iran or sundao ka sa US. Gawas ana mga Air Force nga bombardiyo dito. Kanang mga missiles inisagang ana saggon sa ilang Iron Dome sa Israel. Ang uban mo sulod yun. Pero og dili mo sulod, kini ganing namatyan sa Pilipina mahigalawa man ingon nga
missile gyud mga kagalaan nga nakasod sa Israel dahil nga dito butog gyud sa ilang yuta. Na-intercept ni dito sa kawanangan, pero ang mga tipaka matagak. Muna kinahanglan kag bomb shelter, duha day ka klases bomb shelter. Dunay bomb shelter nga tuwa sa underground gyud ka, nga bisag matagak mahigalag musipyat ang missile maigo dito. Di ka safety ra ka tuwa ka sa ilawom. Pero doon na po'y bomb shelter nga nasa lang dugol-dugol dekin, nga ang tuyo na gyud nya di ka mamatay, di ka maigo sa mga tipaka nga matagak. Mas daghan eh. Kadto magong bomb shelter may gala nga tuwa sa ilawom gyud. Medyo kasagaran na maglayo ba? Og layo sa imong panimalay, maglisod kag adto ni store. Unya ka nang naanad lang sa kakadugayan, ya labi pag katugon ka kapoy na kayo. Normal na pud para nimo. Murag di na lang ka moadto tong bomb shelter gyud nga tuwa sa underground. Ang imo nang makaadto na kag bomb shelter nga buhan salig lang pud ka nga inyong Iron Dome makasagang gyud kay dako mang porsyento. In fact, ang atong nabaw anday 95 to 99% sagang man gyud. Kana lagi sa kong giingon kung 99% masagang dako kay nga factor. Pero nagi po'y 1% nga di masagang. Nya kanang Iran mangod may di mangod mo palupad lang og 100 ka mga missiles. Kung 100 missiles, dunay 1% nga di masagang, sa dunay usa. Nya palupad sa ko sa kalibo. Ka mga missiles, mga ballistic missiles, og dunay 1% nga mosipyat ana sa panapo na kabuok. Munay 1% of 1,000. Di na malalim mga sukit di paminaw. Pero sagad, at least nasa bomb shelter, nga makasagang nagtipaka, kini atong usa ka Pilipina, nga na matay in taon mga kagilaan, dito sa Tel Aviv, si Mary Ann de Vera, wa kaabot mahigala tipaka ni iya na tagakan day pero mo lagi na ka na matagakan kag tipaka una-una alang ko na para nag maigo ka og naalay itagak ni store bisag nailay matagak nga martilyo gikan anang building ika napung andanas building matagak tagakan kag martilyo na kasubos sus Ginoo ko disgasta ka magyud maigo imong patay ka mo na siya mga tipaka ba tagakan tawo ni tipaka mo na sa direct effect sa itong mga kaigsunan nga tuwa dito. Nakita na sa layo, apitaran sa takay, ang gasolina lang daan, 50 naman pagsaka. Gahapon ato na interview may gala si Erwin Gukong, ang presidente sa mga vendors sa carbon, 10 pesos gon ang saka matag kilos bugas. Straight to the point. Wa pa na ilabot may galahanga mo ipikto ang girag malanganat-lanat ng gira. Mo na ingon siya, wa sa kabantay nga ang gobyerno murag nilihok rong panahon na. Murag wa pa may movement. Di man pala sa una mahigala nga og dunay mga tandog dito sa Middle East, tandog diri mahigala sa ubang mga lugar nga dunay gira, ang presidente automatic yun niya dunay bay mga buhaton. Pero kakaron murag wa man, ha? Plus kining epekto mahigala sa presyo sa mga oil, kining atong gasolina, diesel ug uban pa. Dako kini nga butang. Karon sige naman ta, sinati naman itong epekto, but matod pa sa Department of Energy, malagmit, base sa ilang mga higalang pagbana-bana, malagmit ipatuman ang 7 pesos nga usbaw sa presyos gasolina matag litro. Straight to the point. Liman ka nagmunay mo patong 7 pesos patong kada litro? Kanas gasolina ha? 15 pesos sa diesel. Mas mahal man yung diesel eh. Nga man to sa una nga, mas barato ko ng diesel gasolina, mahal mahino ng patong ron. O 28 pesos ang sa kerosene. So, matag litro na. Ang mahitabuan ni ron, o di taka, kung ani, mag-carpool na lang yun. Sa imong pamilya panalitan, doon na mo yung sakyanan, tagsamog sakyanan sa imong asawa, bana, imong anak, tagsamog sakyanan, tingali, usal lang sa kasakyanan day. Nya ipang tagak na lang ng uban, ipang drop off na lang. Elisod man. Or di gani, makunahon na ka og naatay bike sa ato, damo na itong gamiton. O di gani, kuhan lang sa, baktasan sa store. O madag baktasan sa, sagol exercise. Mo na lang buhaton, at least maka, kuhan masag ka, maka ayon po sa panglawas po na nga exercise, kanang madag baktas ni store. Kini mahal naman yun. Mao ni ang atong epekto.
Nya karon mulanat paningira mahigala ingon man to si Trump nga mga 4 to 5 weeks ang iyang budget. Karon ang imong tan-awon ikapitong adlaw wa may sign pang Iran nga mo surrender. Although sa ginaingon na sa monitoring may bawaan man nimo mahigala ang ilang retaliation kuan ba? Retaliation nila from Iran ngadto sa ubang mga US air bases. May bawaan nimo murag ni kibra na day, ha? Lais pagsugod ba nga uwan-uwan gyud ang missiles. Karon murag ni kibra na. Wa ba ka na sa magdaginot sa missile hapit na nahurot? Or ni kibra na kay kuan. Medyo naluya na mga sukid tig paminaw. Pero na gyapon mo sustain gyapon ba? Wa pay sign nga mo surrender ang Iran. Nagmalangan taan eh. Umulanat panigpila pa ka buwan. Isa kaning kay ni Trump ang kagalaan nga 4 to 5 weeks. Kada kong ipikto ini sa tong ekonomiya mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Mabitan nandun ay fast craft padong sa Hitafi Bohol o kining usa padong sa Palumpon ni undang usa pagbiyahe. Tingali mo balik na niya po humahuman ang gira sa Iran. Ocean jet ning kuan undang biyahe. Tan-aw na murag alkanse. May buo man ni muna og ang pasayro pilay gadaghanon, ang gasolina tong gasto murag kuan man, alkanse man. Undangon tala sa ni, diskasi lang sa tanistor. Undang lang sa. So unsa may posibilidad ani ngano nga dugay man mga higala, musukol ba gyud ang Iran wa naman patay naman ang ilang supreme leader. Si Ayatollah Ali Khamenei. Khamenei ba or Khamenei? Pwede pog Humane. Kaya gital na katawa mga higala. First day pa lang sa attack, patay na yon ang leader. Pero hasta ilang mga senior commanders patay. Gipulihan mahigala og laing leader nga sa Ayatollah Arafah, wa ra 24 hours patay pod. Pero ilang mga junior officers day murag nana sila pamaagi siguro no nga once mamatay ang senior officers, ang katong junior officers, ready lang gyapon mo. Sustainer man gyapon sila. Doon na magikalainan kung ang leader wa na. Pero kining ila medyo basi nakapangandam gyud ang Iran day. Nakapangandam sila nga si Bakog mamatay kay target naman daan si Ayatollah Ali Khamenei. Si Bakog usay may tabo sa mga senior leaders, senior commanders, kini mga junior commanders makadipinsa mo. Makapadayon mo bahala gwa na ang mga senior officers kay ni sukol man sila gyud. Wa may sign pa nga mo surrender. So sukol nan ko moabot ning bulanat pa ning dugay-dugay. Pagan kita nga way labot sa gira. Straight to the point. Pagan ang civilian. Mo naging pagan ang civilian. Unya malagmit medyo naluya na, mahibaw-an nimo mahigala ang retaliatory attacks sa Iran, padong sa Israel, mahibaw-an nila ang gidaghanon, murag ni hinay na, mahibaw-an nila ang attack ngadto sa mga silingan nga mga nasod, nga naay mga US bases sa mga Kuwait, kining Qatar, Bahrain, Saudi Arabia, Lebanon, kining Oman, UAE, murag ni hinay na, pero sige mangyapon, malagmit mahigala nagbudget ning Iran. Kabantay ka day? Daghan sila mga missiles, malagmit nga mo sustain sa dugay-dugay, di na napataka og tira gyud nga rapid fire. Mura na sabag nagdakag M16 Armalite rifle or M4 nga pwede mo rapid fire pero wa nimo gamita ang rapid fire, gigamit ang single shot lang. Semi-automatic, dili ang automatic may gamit kay lima kag automatic mahigala paspas mahurot ang bala. Malagmit ilaning malagmit nagdaginot sila sa bala, malagmit inutok ning ila or malagmit para na gyud malangay-langay mahigala mulanat-lanat nya ni sukol pa sila or kasurindiro na apantaas na garbo. Kay kining Iran ug Iraq sa una nagira ni tag-as garbo ni sila. Kabantay ka katugan ni si Saddam Hussein. Maumaw na ni mga batch-batch ni Ayatollah Ali Khamenei day. Mao man nga mga leaders. Kadto si Saddam Hussein mga kailan kung hinumdo mo, taas kito garbo gyud. Wa ko to mo surrender mahigala gyud og hangtod wa sa mamatay. Di wa to mahimong dunay kalinaw gyud dito mga higala sa kinini ang Middle East. Namatay to mahigala pagka kuan to mga December of 2006 indikin. Patay siya. Atol mahigala sa attack na gyud sa kuan gitinuod na sa US. Oh. Mo to mahigala na kuan execution na to iya pero na kwanto sila?
Gitinuod to mga higala sa Amerika gyud. Pero dugay to captured siya pag 2003. Nya dunay execution mahigala pagka kuana. Buti namatyan mahigalang Saddam Hussein. Straight to the point. Pero mo lagi na. Taas kay to garbo mga sukintig paminaw unya ang US. Kaduha gud to gigubat mga kagilaan sa US ang Iraq. Kung mahinumdum ta mahigala ang unang Gulf War mga kagilaan, mga 1990s to. Kahinumdum mo unang gira mahigala katong presidente sa Amerika at the time, kato si George Bush, ang papa George H. Bush, multi-president at the time. Nga iya mahigalang gigira ang Iraq. Kay atong panahon na ang Iraq may invade po sa Kuwait. Kisa may presidente ito, si Saddam naman. Ni-invade sa Kuwait, sumoto nga ilang gigubat mahigala sa coalition forces. Huwag ito surrender tong Iraq. Nisibog lang sila. Kaya nidiman man ang US nga buhiin ninyo ang Kuwait. Maura to, pagkaman nalinaw mga kagilaan. Gibuhian nila na himong na-liberated ang Kuwait at the time. Sus, pagsunod mahigala ta, 1991 na. Pagsunod mga kagilang arte ni Saddam Hussein, nibalik man mga kagilaan, mga 2003 na to. 2003, nibalik na pod. Ang anak na pod nga presidente sa Amerika, George Bush. George Bush, yapon doon na may presidente sa Amerika nga kwan. Una, George Bush, katong iyang amahan, niya nasundan mahigala ni George W. Bush. Katong anak na, gubat gyapon, Saddam gyapon. Paggira mahigala sa Iraq, kung magina pasurin nila Saddam, ang bahalag di mga hurot kasama ni Nestor. So ina na ang garbo ba? So kining nahitabo ron sa Iran, malagmit, garbo ni mahigalang Ayatollah Ali Khamenei, kining matay naman siya, ang iyang anak na aman, ang ilang mga commanders na aman, ang mga junior officers na malagmit ang ilang garbo mga higala mo'y nagpabilin nga mukumbati sa bahala nang magkinaunsa. O malangan-langan nakita'y mapagan. Sa US mga sukid di paminaw, medyo doon na sa ini supak ni ining desisyon ni US President Donald Trump, pero mas daghan sa ila dito nga nakasabot ngano nga gibuhat ni Trump because ang milabay nga mga presidente daan na sila mahigalang gipresyo sa nga kinahanglan mo take tag action batok ining Iran. Gumikan lagi mga higala kay kining Iran, doon na sila mahigalay in uranium enrichment nga taas na kayo para na paghimo mahigalag nuclear weapons. Straight to the point. Muna nga gibombahan ni mahigalang Trump milabayng tuig, nalinaw kadali, ambot og naunsang hitabo mga higala nga wa man magkasinabot, ila man tanang gilingkuran, nalinaw nito dayon. Gihimo man mahigala sa Iran nga linaw, lingkod sa negotiating table, pero nagsigig trabaho sila, ilang gi-rebuild ang kadto mga higalang gibombahan sa Amerika. Mo na problema da, mo na nga US, bisag insaog sabot-sabot dia sa lamisa mga sukitig paminaw nga sabot sa kalinaw, pero kasabot sila nga di man nilahi man ang inyong kalaki, katubang na to okay naman mo. Pero inyong gibuhat lahi man. So muna nga si Trump, nihimo ninimong desisyon. So, magkasabot na ta mga higala sa side mga higala sa Israel, kay daan na magyud ang kunta ng Israel may higalag Iran. Pero kining Amerika, kung imong bantayan ron dito sa US day, mas daghan og pabor sa desisyon ni Trump. Ngano man, kining Iran daan naman ni morgi gidoktrina sa ilang mga tao nga death to America, death to Israel. Straight to the point. So ikaw maoy taga US nya, mao na ilang chanting nga death to America. Da musugot gyud ka mahigala nga mao ni desisyon ni Trump. In fact, ang uban nagpasalamat nga ni ay presidente nga mihimo gyud og hard decision but correct. Matod pa mahigala sa mga taga majority sa mga taga US. Straight to the point. Okay, og correct na nga decision. Wa pa may mayon tawag madali na lang ni mga higala mahuman. Aron mo balik tas kapsay kalinaw. Kaya man ang Iraq sa una. Iraq, mao na usay magkaingon ta ba? Peace lang ta. Mas may dunay peace. Mao na pinakanindot. Nga itong iampo ang kalinaw. Ang problema usahay, muagi o gira una pa malinaw. Mao na nitabo ang Iraq daykin. Sige tag kalinaw, di man kay mo bully man si Saddam. Di gigira,
Pag humagira, nalinaw na ni Store. So kiniron, kini nga formula mahigala og magsita yung kalinaw, negotiating table, mag-istorya, maglingkod, okay na. Human naman sa glingkod. Wa man mada. Da gira. Mayo og human anang gira, malinaw na ni Store. Dili sa maka-escalate into World War III. Pero tan-aw nako, akong basa dili mo escalate kay wa man makalihok ang Russia ug China. Igo ra man issue statement, kundim-kundim naman kutob. Kutob las kundim-kundim. Unya, makita nimo why alay mahigalang Iran nga kada ba nilaban gyud niya day. Kinsa man nilaban niya Hezbollah nga iya ra pong binuhi, iya ra pong manghigalang sinuportahan. Why country nga nilaban niya? Kay hasta mga silingan nga mga countries, mga US allies, mga sukid tig paminaw. So why nilaban ang dagko nga mga nasod mga higala sama sa UK o sa France nga mga sakop sa permanent members sa UN Security Council ni issue pog mga statements nga willing sila nga mopagamit sa ila mahigalang military bases nga gamiton sa Amerika aron mahigala nga maka buylo ang ilang pag-atake didto mahigala sa Iran.